Cebu City Mayor Edgardo Labella tiniyak na may sapat na pondo ang lungsod para sa ayuda ng mga tao. Ito'y matapos isinailalim pa rin sa Enhanced Community Quarantine ang buong lungsod. Si Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak nakatutok live. Alan? Sad sa paglugway o pag-extend sa Enhanced Community Quarantine sa Dakbayan sa Sugbo, misamot ang kabalaka karon sa katawhan kung asa sila manguha o ikasugakod nila sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Hinoon ang Dakbayan sa Sugbo mipasalig nga aduna pay igong pundo nga ikaayuda ngadto sa mga tao. Ani ang akong report. Enough. As a matter of fact, the City Council just approved the supplemental budget in the amount of 500 million. And this 500 million is devoted for the purchase of 200,000 sacks of rice. Matod ni Mayor Edgardo Labella nga igo pa ang pundo nga gigahin sa dakbayan alang sa ayuda sa katawhan. Napay habilin sa 500 milyones pesos nga supplemental budget alang sa COVID Intervention Program, ilabi na sa paghatag og pagkaon sa mga tao. Mupalit ang syudad ug mga sinakong bugas nga ipangapod-apod sa tanang mga barangay. Hatagan usab og tag-usa ka milyon ka pesos ang mga barangay diin 80% nini gamiton sa pagpalit og pagkaon ug ang 20% sa ubang gikinahanglan sa mga mulupyo. Samtang atol sa virtual press conference kauban ang mga opisyal sa IATF gipanghimugatan nila nga unta matapos na ang problema sa Cebu City. Angayan lang nga mokupirar ang tanan og dili magpabadlong sama sa netabo sa duha ka barangay diin dunay nalapas nga quarantine protocol sama sa sinulugdan sa Basak San Nicolas ug disko-disko sa barangay Calamba. Shocus orders are being sent to respective barangay officials, and those private citizens will also be investigated and appropriate cases will be filed. In fact, the Philippine National Police under the Regional Director, Brigadier General Bert Pero, has already initiated the investigation. Sab nagpadayon ang distribution sa ayuda ngadto sa katawhan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, samtang gawas sa 500 million pesos nga COVID funds nga gigahin sa Dakbayan sa Sugbo adunay laing pondo. May pagawas ang Cebu City Government nga ipangapod-apod ngadto sa barangay 1 million pesos kada barangay, pero sa pangutana kung kanus ani ma-release wa pay schedule nga gipagawas ang Cebu City Government. Mura ang balita gikan dinhi sa Sugbo, balik sa imo diha sad. Maraming salamat Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.